sampai baju masuknya. Masa pe blender amak siji ya li. Wah mati sabi bang lu pernah. Saya siap tepung. Alang mana? Iyo, ikaw matanya di ba po? Mga tayo ito, mga anak ko, Yesus, Tuhan, nimo. Muna nga, basta hira na manula ka, maraso ni Binupong idahasi, baka na mabesi hato pong, ba, inupong. Kaki na mahira manula, ano ini, hindi po pong raso ni, ay besi hato pong ni. No tunnen be alai ala Dang buto ala na hindi na subuso asa sa ko asa nang buya ri ako mga rayong lang tao ko ala ni bote simbolo silo na mga rayong lang tao no asa nang buyo na ako na ri anin na nang ko sa isang hud nang ko pala hud doon asa marsa tanya tekun ay maniyo po ila nak no pumak ino po mo kira raso ni tapi na besiha do po Populasi ya halum pasok Ino po masok ni ino bali sisi ko na sila po na meron na sowa ka alam nga po nga asa siya yo po yo bay ngay tur kwem na ulang tao para ba beno ni ulang tahun mo sugot. Sugot. Ini mata pemalak ko sa ang jogo ko niyo po. Ang bacho niya. sugot Oh, wala lang majongan eh. Ipakso po mga tsunami sa puro po marjo kita ya maraha. Maraha. Ang bacho niya. Ako nang bacho niya. De jo Asli ko sedeknya. Taburo kan? Asli sedeknya. Nih. Ni nga mo na to. Taburo kan? bukan bebas lagi Mal. Ako lang tayo na po. okay nama pero Dangaw nga si Ato. Basa ako nalala pikiran niyo po. Kana susaya deh. Nagkulaw na pikiran. Ore berkoy sani, berkoy por sani. Ada susaya do po ni. At juga rimang ako gogo. Tak so niyo po. Udah komsen gue sorong si jil adik na tetangga. Sebab Ni do. Merhua. kuna isor si jil adik na tetangga. Madaki ki sini madaki ki si jil ni. Ada lang mo po, basa mo niyo po. Ano butong? Berang majo dia kapino parmon ni sudi mameti-meti ho sama ngako. Yang butong butong bagi baban.